What's up, mga pare? Ako si Vicky Sukatan. And this is MP Gang! Alright, it's Sunday now. Grabe kayo nga uwan nga pangitabo. Yes, Karon uwan kayo, mga pare. Walay undangay ang uwan mga pare. Sunit kita nang gawas mga pare. Mari siya ron uwan kay diri nangabasa ang amo ang mga kuan. So kung uwan ang sa ibuhaton, pirmita mag-amping, magkalo, magpayong! So kalaki basta mo uwan, ayaw sige pagahe, ayaw sige kuan. So mga pare, baha do kay diri sa amuha karon kay uwan man gyud. Di man ni mapugan gabi pa man gyud nga uwan. So guys, impigyan so mga pare, kung buntag sayo mao ni ang dagway, murag naong. So kay Sunday man karon mga pare ay kalimot sa pagpasalamat sa tuang Ginoo pirmi na buhi pa ta rin kalabutan nga ginawa pa ta. Saya pa ganito higayon ang ato ang pag-ampo every Sunday. Yes. So maro siya mga pare namin sa mga kuan ron sala na mo. Basa kayo basa kas impigyan. So mao na siya ang palibot na mo diri namilo mo si impigyan gabi isa ang kuan. Kaya mukat pa kayo. Napayamukat pa. So Para mga pare, mato pa sa likod na. Patapos pa sa likod na ba? Makano na to mga paregnaon akong iro. So, mali siya ang likod mga pare. O namang iro diri o. Gutom na ni ba? Kasi naulanan taon iroan ni. Basta naman ka, good morning. Ayaw, gidigda kayo na. Kuan ka. Namay dragon tapad di mo. Kalma na, nahugaw na ko. Nahugaw na, pisik ko. So, magpakaot sa itong iro. Mga pare. Lab, butangin niya, lab. Mga pare, maunis kasi. Standing position. So, going pa iyang balay ani buhaton. Kay ang balay niya nga gamay, dili na siya kasya. So, mao na kong iro nga si Kobe, mga bully ni sila guys. Tutawad yung mga pare. Dako kay kuan. Mao niya among iro nga mga bully. So buhian ni namo kung hilabtan mi og silingan. Mao ni sila mga bully nga buutan. Pero kung kami hilabtan, mao ni sila ang kalaban. Una mga pare, magpasalamat ang dako sa kalibutan. Diri labi na sa tuang lugar nga naay marites. Kung walay marites, dili ta updated sa mga balita. Tanawa na hitabo sa gawas kani sa Ukraine ug sa Russia. Tungod kay walay marites dito. Dili mabalan ang hitabo. Wa ka pangandam. Biji ka. Okay. So, kani sa kusaw na halab. Gani. So, mga pare, mo na mo ang buli. Liwas na ani niya naong. Kuni ang dagway niya. Ang among iro nga buli. Pagkita ni ang naong mga pare. Pero tay isuga. Bulldog kayo. Liwat ana niya. Hugasan na niya, hugasan. Tawa na ang buli. Kani ang buli from Bacolod City pa ni. Shout out to kay Sweet. Sumbilon, Bisukatan. Kay dito na niya from Thailand. Nikis, tatag-iya. Kay Paria og Nohong. Kanan siya, si Kubi. Gipalitin na mo din sa San Carlos City. Na-timing na siya pagpalit ang sugod sa tubig. Mao na iyang pangalan si Kubi. Onya, kani siya ang pangalan niya si Kubi. Mura na siya. Para mo ka na malagyan ko, amara ko na bingo lang. Sige na lang. Sulti na lang. Nalagyan na salit lang, be. Ano pagkao sa'yo, baboy. So, mga pare, basa kay karong uwan man jud. So kung mag-uwan man ang atop siyang balay, basa ron. Naglibo ko na ato ko nabasa nabasa ang ato ko. Liwat kay mo mayro mo lang kay pareho ka pututon ba? Nabuso man ako pa lang boy. So maray si Kobe. So diri may mag-shooting pero may mga pare sa likod dali si Kuan. Actually wala pa rin siya nahuman mga pare. Processing pa ni ang Kuan. Maghimo mi dirty kitchen abuhan, magdiri magluto. Malingaw ka diri mga pare. Lalagi ni hugay mong naong ganang magkuan pisik sa iro ni. Iro de. Gila malingaw mo ko butang kung Ano? So, dili mga pare, ongoing ang processing pa pare.
Tangan naman ni group. Ara agiro di. So mga pare, naging salamat sa suporta labi sa mga OFW sa Tibok Kalibutan, sa labi na po sa mga Bisaya sa Tibok Kalibutan. Yes, sa mga Bisaya, sa mga sulit supporters, sa mga followers. Followers si Impiger og Biskatan, no. Yes, Naging salamat sa suporta. So mao ni mga pare, di mi magdugay mo ni update sa mga Sunday. Sunday morning, way ligo. Mo na mga naong way ligo. So happy Sunday everyone ha. Happy kanunay. God bless you, Alright. mga pare, salamat. Love you all. Alright, love you all. Kini sa Biskatan. And this is